Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo tungod sa iyang dakong kaalam, kumpleto na ang iyang plano para nato. Gikan sa pagmabdos nato, hangtod pagkamatay nato, hangtod pagyud didto sa langit. Kumpleto na nga package. Unya kung kinsay mubabag anang maong package, iyang patyon. Ngilingiyay mong tupad. Ingnawa ka mubabag sa package sa Ginoo. Hindi ka mubabag. Mao na ang mga Ehiptohanon, mibabag man, ilang manggihimong ulipon ang mga Israelita, gisilutan sila sa Ginoo. Unya, kita sad, og mubabag sa ta, silutan sa ta sa Ginoo. Mao na, ang importante kaayo, mahimot ang sulugoon sa Ginoo. Ang gihisgutan diri sa atong ebanghelyo, mahimot atang mga buutan nga mga sulugoon. Kay kana magong sulugoon, di gina mubabag sa plano sa iyang agalon. Mubabag gani nas plano sa agalon, unsa may buhatos agalon? Papha na. Gilingi ay mong tupad, ang di mo lingi, papha. Lingi ay na dali ra kang sugoon, ina kanu. Mao na importante kaayo ang pagkasulugoon. Ako sulugoon ko sa simbahan, pinaagi sa gahom sa otoridad sa atong arsobispo. Ganahan man ta ko adto ra ko dito sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. Niya kay pagbuot man yang ibutang ko dinhi, niyanhi ko dinhi. Pero pag-abot na ko dinhi, nakana sa ko, dako-dako giting itag kolekta ani kay dako lang ang tao. Ambot diba ka tama disappointed ani ini human nagpangolekta ani. Depende. Ano? Dili nang kolekta ko ang ikuana. Nalipay ko bang kamo day dinhi mga buutan sa day kaayo nga mga sulugoon. No? Mga naong ninyo, anay siguro. Kinsa man ang buutan nga sulugoon. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang kinaiya ni Abraham, maugyod ang modelo natong mga nagsunod sa Ginoo. Ug unsa may kinaiya ni Abraham? Nituo siya. Nituo bisan wa siya kakita. Ang una niyang pagtuo nga mubiya siya sa iyang nasod, ang edad niya 75 anyos, gipabiya siya aron mubaktas og pila ka mga nasod aron moabot atong gisaad nga lugar. Nisunod si Abraham. Nilaom siya nga manganak yun sila si Sarah. Bisag tiguang na sila kaayo. 99 binagoy edad ni Abraham. Nya 92 si Sarah. Kamo ana 90 na inyong edad. Mulaom pa mong makaanak pa mo. Mulaom pa dili na. Kamo kay mga buangon mo nandi gid mo mulaom. Pero pangutan ako no ang pari og madre na tuo mo padre nga makaanak pa mong sister. Unsa man sa tubag pare? Wa na namo kinahanglan na kay madre magpare. Ang kabubuton lagi sa Ginoo may sundon. Naiuban sad karon kusog pa kay mga anak magpalaygit na. Nibabag na kas kabubutos Ginoo. Mag-inom pag pills. Niya nasay uban wa pa maminyo gatinukhangay na. Babag na sad sa nasay uban nangaminyo na nagbuwag sad divorce, separation. Ayaw laging babagi ang kabubutos Ginoo. Ang uban nagpuyo-puyo way mga kasal pagka mga buangon. Mao na masilutan kita ana. Masilutan yun. Mao na si Abraham mituo siya og tungod sa iyang pagtuo nakaanak gid kuno sila si Sarah. Ang edad ni Abraham pagkatao sa una nilang anak nga si Isaac 100 years old. Nya pag-abot nag 12 anyos ni Isaac, giingna na sa Ginoo si Abraham, ihawa ang imong anak niadtong bukid nga akong itudlo nimo, ihalad siya nga rin ako.
Gituman sa ni Abraham, iya na giduntag ihawon niyang anak. Nakaingong Ginoo, grabe pagtuo nimo. Ayaw idayon ni anang Ginoo. Ayaw idayon. Ana. Pero si Abraham, basta Ginoo magsulti, bisan pa iyang anak ihawon. Muna kanang bana nga blig-on kay pagtuos Ginoo, inig-ingos Ginoo, ihawa imong asawa, ihawa dayon. Kamong mga asawa, blig-on kay mong pagtuos Ginoo, ihawa imong banab, ihawa dayon. So doon na di ay pagpatay nga kauyunan sa Ginoo, basta gisugo sa Ginoo. Oh, mga sentimental kayo. Dili pwede pa dir, kaya ako ganigi mahal. Bisag na cancer na, stage 4, halag yun, pa-hospital yun, kay aron maayo. Unya, kay namatay man yun, dako kay bayranan. Mo, ari dayos pari, padir, tabangi mis among bayronon. Mo paywa ta kakulikta, pangminglan pagitagbayad. Yung pari, grabe naman sa nimong among-among, wa ko magsugo nimo nga pa-hospital, wa sa ko magsugo nimo nga i-admit yun na ng ICU. Nya karon, ako na imong pangayuan. Inyo palang tatong gibutang sa inyo, nya ni Ari Kaspari kay hilugan, ikaw ma, patay na to. Nya ato na yung misahan, kakwarta pa. Welcome. Really, ayaw pamugos lagi sa Ginoo. Iiris na naka ng kwarta-kwarta. Wala to, adlib na to siya, adlib na to. Kanang iiris, tumanang Ginoo. Daghan kay ta nga dili mo tuman sa Ginoo. Burabag dili sulugoon. Kita na no'y manugo sa Ginoo, manguriksyon pa. Asa ka mangitag sulugoon, nga musupak pa, manguriksyon pa yun. Natanawa Kanang inyong buhok nga itom, nganong inyo man ang pakulurag blan. Ningo naka, Lord, di ni mao, Lord. Anak, kani siya. Unya, ang buhok sad nga, ni uba na, ipaitom sad. Ang kilay nga gitarong ginas Ginoo og butang, kiskison, kay ilisan na ng badlis. Usahay, magkahibat na lang hinoon. Dahil na magkaratol, ini kampat na siyang badlis. Tuyo-tuyuan yun. Puti ng buhok, kulurag itom. Nya inigsugo na sa puti punuan dahil karatol kay anay kwarta, asa na sa kwarta patina, mangutang pa di ra ba mo bayad? Tungod ra gina sa atong pagsupak-supak sa Ginoo. Muna tuo bisan way kasiguruhan sa tawhanong sukdanan tuo murag sulugoon. Nya matod pa ni Hesus diri sa ebanghelyo, pagtigo mo bahandi didto sa langit. Ug unsa man ang bahandi didto sa langit, bunga na sa imong pagkamanggihatagon dinhi sa yuta. Mo nang niingon siya, ibaligya ang tanan ninyong kabtangan ug ang halin ihatag tanan ngadto sa mga kabos aron daghan mo bahandi sa langit. Mga igsoon dinhi bitas mesa, di ba naay kolekta? Naay kolekta? Kanang imong gihog sa kolekta mao sa nay imong pundo dito sa langit. Unya, kung gamay ra kag pundos langit, unsa may mahitabo? Basig dili igo sa pagpasod nimo sa langit. Nya dako kay kagipundo dinis kalibutan, dako kay kagipundo matud pa ni Kristo, kun hain ganing inyong bahandi tu ang inyong kasing-kasing. Nya hukman man tas Ginoo kuno sumala sa atong kasing-kasing. Di man ta niya hukman sa atong naong, di man ta niya hukman ano mga burloloys, mga sakyanan, mga house and lot nga imong natigom. Di man na mo'y hukman sa Ginoo unsay mga posisyon nimo sa kalibutan, presidente, bakas gobyerno, hangtod, barangay, tanod. Di man na mo'y hukman ang kasing-kasing. Kung hain ang imong kasing-kasing, tuwa gani sa kalibutanon, diritso kas imperno. Nya tuwa gani sa langit ang imong treasure, diritso dayon kas langit. Gilingay mong tupad. Ingna, pilay ihog ni mos kolektaron. Ingna ka no? Oh, gusto ka malangit? Ihog, tanan. Kay mo may gisulting Kristo, ihatag ang tanan. Wa man siya maingon, ihatag lang ang gamay. Tanan. Oh, ana. Pero naaman sa'y opsyon, mga igsoon. Naaman tayo mga project din Ako, nagdabi akong 70 million din nga utang. Ako lang nang gidada, kay ako mo sa'y nagdesisyon, ana. Pero ang atong gipalambo, ang San Vicente Ferrer Parish, dito sa akong former parish. Natimingan lang yun, ngawap ang mahumagbayad ang utang. O nang nadaan ako din Pero sige lang,
palit ng mog slot. Unsa man ang slot? Kasabot na. Kinsay nakasabot na anang slot, taas ang kamot. Kanang nakasabot na unsa nang slot ba? Uy, 5 raman kabuok. Kanang slot para ninyo din kay bag-o mamuna akong mga territorial parishioners. Munay akong style kung doon natay mga gastuhanan. Imbis nga magpa-sponsor ko og usa ka tawo, 2 ka tawo, 5 ka tawo, aron mo angkon sa usa ka dako nga gastuhanan, ato ng bahin-bahinon. Pinaagig slot. Ug unsa man ang slot, ang labing gamay nga donation na imong mahatag ngadto sa simbahan. The minimum donation. Nya ang utang dito 70 million. So nagbaligya ako 700 slots nga tag 700,000 slots nga tag 100 pesos per slot. Kada nimo palit og slot naa kay grasyang madawat. Mao na ang title sa atong slot, Grace. May tatong naatay screen kay makita no sa ninyong ni adinhi, pero sa ato ni kay ato man sa ning online i-upload man ni nato, makita sa atong screen sa TV ang grace. Ang meaning ana, God's reward and complete elation. Elation means joy. Ana. Sa ato pa, kung mopalit kag slot, tagaan kag complete, hingpit na kalipay. Ana. Sabot na mo. Nya sa sige na tong palit og slot, tigom-tigom mo na nato, mag-anam og kadaghan, matotal na siya og 70 million. Ana, ang kakadaghan ba na pa der? Ay, palit lang og slot, kausas-usa ka semana. Asa man mo palit? Diha sa gawas atong simbahan ay mga tents diha na ay lamisa. Pwede mo diha mo palit og slot, kiniglakaw ninyo. Ayaw mo uli nga di mo palit. Ang moagi anang lamisa nga di mo palit nga naa kay 100 pesos nya di ka mo palit diha. Ditso kas impierno. Kay tuwa ditong imong bahandi. Ano? Pero imong ihapit diha, imong ipalit, ana adayong kay complete joy. Ato kas langit ana. Pwede na ka maligsan dito sa unahan. Pero di ka mo palit diha, bisag naaon ta kay ikapalit, nga naligsan ka dito, nabangga ka dito, peligro ka. Kay wa man inighukom. Inighukom. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, inigbalik niya. Iya man tang tan-aon. Kon nagtuman batas iyang kabubuton. Nya wa ta magtuman. Moabot ra ba kuno siya sa takna nga wa nato paabuta. Basig karon ng taud-taud. Sige, lingay mong tupad. Naandam na ka? Pangutan abay, naandam na? Sayo na kay naandamon, palit lag slot. Ako mong tagaan og update. Ang atong slot nagibaligya kaning Grace nakahali na tag 32,933 ka slots. Naapay 667,067 slots na available. Nga doon na sa ni siya 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge, 117 ka challenges na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit og slots. 32,900. Pila man kabuok ang magsigig sunod nako. Kita lang din pila man ta kabuok. Sa karon lang misaha kani naanis mga sobra sa ni 500 no. Abutan na to maabot ning 700. Nya mamalit mo slot kada usa di 700. Nya kay di masad kayo yung gamay sa danang 100 pa diroy mura mag bugal-bugal man na. Pilang day mo diyan. 1,000 lang. Napo ka slots. Sige, gara-gara. Gilihan. Ngayon, ingot sa itong usa. Kaminos ka nga. Pila raman tao ng 1,000. Chicken man na kayo na. Pilang day mo, day ma'am. Ay, kuan lang 10,000 lang. 100
Pilam ng 10,000. 100 ka slots. Liba na ko nimo. Alakaw rin ka nga to. Mao na to imong pondo dito sa langit. Nya kaya usa ni agi man. Sige baligyak slot ng takapil na niya. So, ipalit na lang din ako og pagkaon. Palit ka nga itong pagkaon. Pag humani mong kaon, busog kay kastanan, ning saka din mo high blood. Kung atake rin ka, atake. Balik ka din, paralyzed na ka, sige na ka, asya tong slot. Awa na, agas na laway. Inipalit ni mong slot, di na dyan ka maulian. Ayaw naghuwata. Ikaw niya po din na dito mamatay o mapalit og slot. Patay gyapon. Pero ang kalainan lang, tuan na kay natigom nga bahandi sa langit. Wa din hisyota. Mao na. Pila maron kabuk akong online parishioners. Kanang naalang sa akong YouTube daan, subscribers, 260,000 kabuok. Niya ang mga viewers, moabot na average og 1 million every day. Kung mo palit nag-slot, kamong tanan nga ni-view aning atong misa o kamong nanimba dinhi, mo palit nagtag sa ka-slot kada adlaw. Ang atong gibaligya 667, o niya ang ni-view 1 million, o mo palit og tag 100 pesos kada adlaw. Unsa may mahitabo? Kaning 667 ug maawa na ni. Di ba? Nya, sakit ba ipalit ang 100? Dili. Kain lang ng online ay kita-kita na lang din sige, kita-kita na lang. Kutob karong hapon, basig mo abot yung 5,000 ang musimba. Kada simana na ay 5,000. Adang tanig mga tulo ka buwan, wa na ni. Di ba? Ang usa mo palit og 1,000, usa mo palit og 10,000, ang usa mo palit og 100,000. Nasa ninyo tubig-tubigan diri. Chicken raman na akong 1 million, palit sa kag 1 million. Di ba? Pwede na nato palito ng iro niya atong ibutang adto sa gawas. Karon pa man tay kwarta, di pa ta kapalit sa iro. Ay iro sa nato mo komedya gyud suroy-suroy din. Mao na mga igsoon, unsaon man pagpalit og slot diha sa gawas dito sa atong opisina sa parokya, pwede sa dito. Nya ako sang gihangyo si Father dito sa Napoli nako na pwede sa dito mamaligyag slot gihapon sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. To asa dito na maligya tingali ron, pwede sad mo mopalit dito. Unya sa atong mga online, pwede ninyo i-deposit sa atong bank accounts, tan-awa lang sa atong screen. Unya kining atong mga GCash, close lang akong GCash karon kay puno na. Napamtay daghang options. Unya dayon pwede sad sa kwarta padala. Kini maoy mga pamaagi aron makatigom tag bahandi dito sa langit. Muna dinhi sa atong parokya karon atong tabangan kay ni atay daghang plano nga para i-improve ang atong parokya. Ang una natong gibuhat dinhi para kita maduol sa Ginoo, naghimo tag prinsipyo. O unsa may prinsipyo nga atong sundon, akong sundon sa atong panagkuyog dinhi hangtod mga 6 ka tuig tingali kanang Trust Cebu. Ang acronym Trust Cebu. Ang trust, ang spelling T-R-U-S-T. Ang pasabot anang T, transparency. Ako yung i-report ninyo ang tanan natong gibuhat, kutob sa mahimo, o ang tanan natong income sa parokya. Hangtod ta mga matay. Transparent ko ana. Every month, muhatag ko ninyo report. Mao nang i-report sa nako ang slots. Ang R, religiosity. Magtinabangay ta nga mulambo ang atong relihiyon. Mao nang ang atong mga debosyon dito sa kapilya, nganhi, magsuportahay ta. Ang U is unity. Maghiusa ta, di ta mag-away. O doon naman tay conflict, mag-istoryahanay lang ta. Legal or illegal nga mga conflicts. Nya makighiusa sad ko
sa mga LGUs o sa mga katawhan sa laing mga relihiyon. Ato sana silang dawaton, maghigugmaay ta. Unity. Unya, dayon, S, service, mag-alagaray ta. Dinhi sa atong simbahan, naningkamot kita nga mag-alagad. Dili, magsigig pangayo. Mangayo po ninyo, aning slots, para ialagad sa tanang katawhan. Ang T is technology. Usas ato rong gipangandoy nga nanaon tatay mga TV screen monitors para makakita ta sa atong mga gustong ipakita ninyo dinhi sa sud sa simbahan ug sa gawas sa simbahan. Doon na natay gi palit nga TV screen, walang mataod kay wa patay kabrakitan. Huyang man. Sige lang, basig sunod tuig, mabrakit na to. Dipalit man to atong usang adlaw, sunod tuig pa to itaw. Sagdi lang, basta na atay technology. Nyaon sa man ang Cebu. Ang Cebu stands for C, clean, limpyo. Muna din sa atong simbahan, ang atong giuna karon pagpanglimpyo. Sige gitag limpyo. Tanawa ko no inyong gitumban, limpyo ba? Ang inyong gilingkuran, limpyo ba? Ayaw binlig hugaw, iniglakaw ninyo, ha? Panglimpyo sad mo. Sulod o gawas simbahan. Ang I, economizing. Gamito nato ang pwede pang magamit, i-dispose nato ang din agyon magamit. Atong mga bangko diha, gubao na ang pipila. Hastang ludhanan o sandiganan o lingkuranan, ato niya nang ipa-repair. Nya, ang B is beautiful. Usaana, ang atong sod o gawa sa simbahan, kinahanglang mahimong beautiful. Mo nang gipamutlan na nato diha ang kato mga tag-as ing tanom, aron makita ang atong plaza-plaza diha. Beautiful biya na tanawon, pero wap alang maputol tanan. Kining kilid, perti anay dining lapuka, ato niya na dihang taon ka na. Ito nang simintohon siguro. Aron nga dili na mulapok. Di ba? Nya, giuna na to atong altar. Saman, kumusta man atong decoration? Beautiful o ugly? Kana, dako ra ba bayad? Dako aghogs kolekta. Beautiful. Unya dayon, ang yo is useful. Magamit yun. Di ta magpundo din higuba. Gipang tanaw na mo ron dito mga budiga, daghan kay gipang butang dito nangalata na, wa na gid kinahanglan na atong gipang habwa. Unya dito na gani nakita na mong bitin, gapuyo na dito, atong gipang habwa. Unya ang kanang pwede ibaligya, ang di pwede i-dispose as basura, ang pwede naghimo taron diri gasugod taghimo og temporary nga kanini ang budiga aron makita nato kanunay unsa pay pwedeng ika-recycle, useful. Lingi ay mong tupad ingna useful pa ka. Angutan abay na useful. Muna trust Cebu aron mahimotang useful. Ang Ginoo naghimo nato nga useful people dili useless people, pero mag-agad na kung mahimotang mga buutang sulugoon o dili mga ambisyon dinhis kalibutan kung dili dito sa langit.